Samtang gahapon pa lang tag-as na ang linya sa mga gasoline stations alang sa mga nagpatubil daan aron makalikay sa big time oil price hike sugod karong mga orasa. Ang presyo sa gasolina mosaka og 7 ngadto sa 13 pesos ang matag litro, 17 ngadto sa 24 pesos sab ang litro sa diesel og 32 ngadto sa 38 pesos ang matag litro sa kerosene. Straight to the point. Ginoo ko na unsa naman taon ning kalakiha mga kaigilaan. Nagantos na nagpagtagad rubutaga mga higala sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Ang mga gas stations mo naman hinuon sa pagpatuman sa big time oil price adjustments sugod karong adlaw. Kini aron dili sobra kabugat alang sa mga konsumidor. Straight to the point. Nang-anam lang mga higala, paita in sitwasyon na Sao naman lang ni mga kaigalaan, no? Ang income sa mga tao, ang sweldo o guban pa, man mo saka. Gasolina rin ni saka. Yagi tala ni katawa mga kaigalaan. Gasolina o niya ubang mga palalito ni saka. Ang mga butang nga makapagawa sa itong kwarta mo ni saka, ang musuod wa. Dahil nahinay tagbaktas-baktas ang ginaaning kalakiharon. Katanig pagtagad rubutaga mga higala sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 71 ka mga gas stations nasakpan nga nag-una-una pagpatuman sa usbaw sa presyo sa produktong petrolyo sa niaging semana og ipasyukos order sa gobyerno. Straight to the Ano point. nag-una-una mo di ha? Pag-ingon nga mo increase, paspas mga higala maka-increase. Pag-ingon nga mo rollback mga higala, potindugaya. Samtang sa pikas bahin ang transport groups nangayo na usab og 2 pesos nga uminto sa plitihan. Straight to the Grabe point. ning atong mga pagsulay nga nahidangatan ron mga kaigalaan. Pilting grabiha gyud sa krisis atong giatubang ron mga sukid ug paminaw. Pero ang gobyerno mahigala lahi ang gikabisihan kay sige lang gyapong pamulitika. Straight to the point. Katanig pagtagad rubutagas to panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Sa laing bahin ang Kapitolyo ug ubang mga local government units sa Subo mosagop sab sa flexible work arrangement pinaagi sa 4-day work week. Apan ang Labor Department deklaro nga ang maong paagi dili automatic nga mo-apply sa mga pribadong kumpanya og magkinahanglan kini og panagsabot-sabot tali sa employer og sa mga employees. Straight to the point. Ay mabalik patas principle mga higala sa labor code nga no work no pay. Unsa man na no work no pay. Anya og panalitan mahigala kuan unsa man na i-overtime ni. Ato ni tagay pagtagad ng butaga mga kagalaan sa atong ban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Willing bang kumpanya kay mamasan ni usahay indeken nga kumpanya di man sad mosugot mo overtime labi na mahigala og kuan. Nasa dakong bayronon mahigala unya. So kana panagsabot-sabutan na mga sukid tig paminaw. Nya ang ubang mga kumpanya taon sa usa ka semana nagdaan nga nag cost cutting, 3 times a week naman lang ganitong uban nga magtrabaho. Perting paita makaut ang di katol ining kalakiharon. Straight to the point. Dugangan pa may galang problema karon sa Middle East mga sukid tig paminaw. Mutaas ang presyo sa lana sa kalibutanong kamerkaduhan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin nagkadaghan sab ang mga shipping companies nga dunay biyahe gikan sa Subo paingon sa laing destinasyon ni pahibaw ng daan pagsaka sa plitihan tungod sa kataas sa presyo sa produktong petrolyo. Straight to the So point. kini mga barko, mga higala, gawa sa mga sakinans kamadaan nga mo pa-increase hasta mga barko mga kaigalaan nagpasidaan na nga mo increase usab ang ilang mga plitihan. Straight to the point. Sa laing bahin mga sukid ibinaw kapulisan nangandam sa posibleng protesta og mga adlaw nga unang tuig sa kasumaran pagdakop ni kanhi presidente Rodrigo Duterte pagdala na didto sa The Hague sa Netherlands. Straight to the point. Sa katuig naman day inday keno ug mga adlaw naman day paspasas mga panghitabo mga sukid tig paminaw ato sa nitagay pagtagad rubutaga sa atong pagban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang US President Donald Trump nihulagway nga big time or big mistake ang pagpili sa Iran sa bag-ong supreme leader nga si Mujtaba Khamenei or Khamenei ang anak sa napatay nga kanhi leader sa Iran nga sa Ayatollah Ali Khamenei. Straight to the point. Wala kong giingon mga kaigsunan kay ang anak man maoy nahimo ron nga ilang gipili dunay succession. So may tabo ini mo lanat paninggira ining kalakiharon. Og tan-awon tani mga higalag unsay dugang pamaagi ni Donald Trump
o ni Israeli Prime Minister mga higala Benjamin Netanyahu unsaon nga pagpamaagi ni nga madali ning gira dito sa Middle East kay karon may galang anak man maoy kwan namatyan sa amahan ang nipuli unta pirmero may gala si Ali Ayatollah Arafah pero namatay sad mga sukid tigpaminaw so unsa may tabo iniron medyo malangan ang gira sus kung malangan pa mga sukid tigpaminaw kay wa pay sign nga mosurrender ang Iran hangtod doon daykin way sign nga mosurrender ang Iran pero may kibra na gamay ilang mga missiles may kibra na gamay pero wa pay mga senyales nga mosurrender kay niingon man sa Amerika nga surrender unconditionally. Straight to the point. Ang problema iniron kung dili mo tabang mahigala ang China o ang Russia nga direkta nga pagtabang sa Iran apan nitabang sa laing mga pamaagi. Straight to the point. In fact, ang mga intelligence network mga higala sa China matod pa gituuhan nga ni hatag og real time nga mga information didto mahigala sa Iran. Og ingon sa mga kagalaan ang mga armas nga panggamit base sa signature sa mga bomba mga higala gikan sab sa Russia. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad dong butaga mga kaigsunan so mahitabo ni Amerika og Israel nakigubat mahigala sa Iran. Pero sa pikas kabahin ang Iran nakigubat sad ang likod ni ini mao mahigala ang Russia ug ang China. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad basta kay wa lang mga higalay direkta nga participation ha. Matod pa kay kuya usab mahigala jud direktang participation so escalate mahigalang gubat. Straight to the Kato sa point. pagtagad do butaga sa atong pagmanuban mahigala ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Og point. yun man ang atong pagpadayon sab sa hisgutanan labot sa pagbisita ni BBM didto mahigala sa New York working visit kuno kini didto mahigala sa New York kay tuwa dito mahigala ang United Nations sa iyang working visit ato sa nitagag pagtagad kay gisugat og dakong protesta. Kaingon ka may gala asa man ibutang sa BBM nga aras atong nasod dunay protesta. Pag-abot ito sa Amerika giprotestahan Japon. Ato ning pagtagad do butaga mga kaigsunan sa atong uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Ito sing isgutan may gala kay si Marcos tuaron sa New York attend mga higala ining session sa United Nations kay kini kong opisina may gala sa United Nations General Assembly o dunay mga meetings tuwa ni sa Amerika tuwa sa New York but kana siya nga lugar considered na mahigala international nga kuana nana nahimutang sa USA but by fiction of law under sa international na nga kuan no nga pagpanag-iya sa United Nations kana nga compound. Nya tuwa dito mga higala ang mga meetings. Kana makita to nga mga meetings na sa Amerika. Kining sa meeting sa United Nations. So tuwa dito mga higala unya kini ni ang pag-abot Marcos dito mga sukid tigpaminaw porbida. Nagrally ang mga Pinoy dito Makaingon kami galab sa asa man ibutang sa BBM lalihan man Pero unsa may rason kaha mga sukid tigpaminaw? Unya in fairness po ni BBM unsa may iyang reaksyon aning hitabo aron nga naggisugat man sa lihok protesta to sa Amerika. Ang adlaw may gala to apas BBM sa New York. Nya giralihan sa dito mga sukid tigpaminaw. Ipakita ko to tong rally dong Nems. Gamay lang kay Nems. Asa man to Nems? Katoto ang rally to sa New York bisag asa si BBM mahigala giralihan mahinuon ning kalakiha. Okay, gamay lang kay mga kagalaan ha. O kani rally ni mga Pinoy dito. Ato ko nang paminawon ko no Nems, be. Marcos Mandaraya. Marcos Mandaraya. Mandaraya si Marcos. Amo ni mahigala ana pa to ila in video names tanawa tong usa ka video names. Tanawa tong usa ka video pagid. Mo kani Be.
Balik to gamay itong protestang Marcos kuno names be kay dapat lain to kumplina sa itong pasudlon sad. Kadali lang asama to dito sa kauluhan o dito sa New York. Ilaliham na hinuon ni Mahigala kanina ano. Oh, mga chanting. Marcos, Marcos, Mandaraya. Marcos, Marcos, Mandaraya. Mandaraya si Marcos. Magnanakaw si Marcos. Sos gabiha. Tuan na dito Mahigalas, New York. Nagprotesta pagyapon ng mga Pilipino dito. Stilan Ginoo ko. Yapay lain mga kigalaan Kani lain protesta. Okay, mo na yung mga kigilaan, ang nahitabo dito mga kaigsunan sa New York. Okay, post na names. Okay na names. Mo na yung mahigala, ang update mahigala sa mga panghitabo dito por bida. Ato din pagtagad